and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rinan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Basin puhon. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Renan. Sa man ang sigihan ng magtutog, ya? Nakabantay ka ni Sarah? Guwapa kayo, no? Sarah, kan tumboy? Ha? Di mo na tumboy? Tumboy na, oy. Klaro, ano? Tanawar ako nang yung linihukan. Laki lang naglihok, pero babae na. Bala ka. Punta na. Tanawa, di ba tumboy na? Ha? Ako, tumboy? Oo, ingon na nga ako amigo nga tumboy ko no ka. Tumboy ko taon. Dili, manggod. Ya, sakto gid lagi ko. Isa ka ko, dili ko matuo nga tumboy ka. Kagwapa ni mo. Asa, sa lugulugan pagkita ni mo eh. Tinuod lagi. Swertiha ka sa imong mauyab, no? Kung naa, swerte unta. Yan saon na. Wa may nasaag. Ha? Huwag kayo uyab? Wa. Og wa pa sa ko makasuway og uyab sukad-masukad. Ganahan ka magkasuway? Nga naman. Manguyab ka na ako? Oo. Abi ni mo sa tinuod lang. Nakagusto ko ni mo, Sarah. Ganahan ko ni mo kayo kay arte. O murag di ko buringan ni mo. Ako sa nanguna-unaon rin ha. Sarah! Tana! Gitawag ako sa kong best friend. Bye. Bye. Pinagugigura ka mga utan ako, babae ba o tumboy? Gipanguyapan gina mo? Oo. Gigrab na lang gina ako ang opportunity. Since nga nag-istorya naman gid me. Biliban ako ni mo, bay, uy? Seryoso ko niya, bay? Pero mas mobilib di ko nimo kung mapasugot na ni mo, Sarah. Bay. Actually, nag-astorya mi sa akong best friend nga nanguyab ka na ako. Unya, sa may desisyon mo? Gusto ko mo try. Wa man siguro mawa kung sawaya nato, di ba? Kung di mo work, down. Pero gusto kong mahibaw ka nga seryoso ko nimo. Wa ni sagol binuang ako. Kugunta, ikaw po di rin ako. Dili ko gustong binuangan rin, Nana. Mong dili po na ako buhaton ni mo. So, kita na? Oh, kita na. Congrats na to, ga. Congrats na to.
Hapit na nga itong anniversary ga. Manglaag ta na. Hala, di ay no? Sige. Mangutana sa ako ni Jeya, ha? Ha? Ganong mangutan naman ka niya? Kung okay na ba niya? Sabado, manggod na. Maura ni day off nga, magkaabot mi. Bawang syempre, mag-movie marathon, gid mi anak. Nag-uban mo pirmi. Naaragod mo sa usa ka bahay. Lagi. Pero mo na mag sabot na mo, good. Okay, sige. Okay ra si Jeya. Mayo noon. Pero ako lang sa giingnan nga, paubanon lang siya nato. Aron di siya layan. Unsa? Unsay ordero ni mo? Kalay bahala, uy. Sige na, pagpili lang, good. Ikaw ra ba, di ra ba ka mabusog, basta di ka makawin sa pagkaon. Kanilang ako. Sige. Wait magtawag ta, waiter. Tuo di ay, ikaw di ay ga, unsay mo? Muli na lang ko eh. Kamunlay pangaon. Nak, basing suod lang gud kaayo sila. Suod lagi. Pero magsubra ra masab. Among anniversary. Kami mo yung nag-date pero mura na ko wa mo exist. Dili siya kamao nga mo balanse. Nak, di ba niingon man ka nga una pa kaniyang nauyab? Ay, sabta na lang una. Ma. Nga na niyaman ka. Nahawasa na ka? Sorry na. Sorry? Muingon na kag sorry? Imo kong gipakauwawan dito? Sa atubangan pagid mismo ni Jeya? Asa nalay kasulti niya? Ngay nga nauna ko nimo? Sorry na. Nasakitan lang gid ko nga moral ko guha nimo. Lakaw na. Nga. Unya lang ta mag-istorya kung mawa na ning sapot nako. Grabe naman sad. Nga anak na ka mabaw, suko na kayo sa yanin mo. Oh, bay. Yan. Murag lahi na nga kung duda na, bay da? Ha? Nga, unsa man, bay? Basta. Doon na ginayla yung rason maong ngunanang yung reaksyon. Bay. Pila na gid ka adlaw nga wagin mo kontak si Sarah nako. Ay. Grabe gid ang kalagot nako. Oh. Nanawag gid siya. Hello ga. Renan, asa ka? Ni ako sabay. Mag-istorya ta. Importante kayo. Sige, asa man. Makigbuwag na ko nimo. Ha? Ano man? Tungod lang adto ga. Maburok ito nga hinungdan ga, uy. Dili kay kadto ray hinungdan. Someday. Dili na ko ganahan nga padayunon pa ni. Pero ano man? Wa gid ay ko ma-in love nimo. Sa? Kibuang na di ko ni mo, Sarah. Nakarealize lang gid ko nga. Sorry, Renan. Pero dili gid lalaki ang akong gusto. Sa?
Tumboy ka? Oh. Pero indinaya lang ko. Maong nisuway ko ang pakigrelasyon mo. Pero sukad nga nakauyab ta. Feeling manggod ako na naisayo ba? Maong undangon na lang ni Nato. May lain ka na bang nagustuhan? Oh. Si Jeya. Oh. Maong sorry. Dili na ko gustong ilaron ka. O dili na po ko gustong ilaron ang akong kaugalingon. Unta mapasaylo pa ko nimo. Dili mo sa ngayon anak ka. Nagkasabot ako. Pero unta pohon. Kung maabot ang adlaw nga lalaki na gustuhan nimo, ako mo imo pilion. Tinuod gyud ay ang ilang giingon nga kung mahal nimo ang tao, hatagi siya sa iyang gusto. Bisan og sakit ni alang nimo. Ug nakasabot ko ni Sarah, mao nga ako siyang gihatagan og kagawasan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.